kauban nato. Una kong gingon sa inyo ha, naanad ka sa katapusang mga panahon. Wala lang nasayo din kay mao man gingon sa Ginoo gyud sa pulong niya nga. Sa pagbalik sa Ginoo, wala nasayod jud sa. Una nga kita magpadayon jud ta. Samtang napay pigayon. Mo bitaw hinungdan ningon siya redeem that time because the days are evil. Ay muslan daw na itong panahon kay daotan naman ang panahon wala kabalo sa sunod tuig sa nahitabo di ba mo kani ang first Sunday gyud first day gyud nga 2023 o sa 2023 yung gayt na sayo natin 2021 di ba 2020 man nagsugod ang kuano pandemic no wala kabalo pero grabe ito paundang dito sa atong pagpangalagat sa Ginoo. Karon siguro 2023, wala kabalo basta nagtingon ang pulong sa Ginoo, i-redeem lang natong time. Kanang famous lang ba, kanang hatagan yun na tugig gayon kay nga naman. Daotan na lagi ang panahon. Abot ang panahon nga wala kabalo na ay bagyo, na ay linog, na ay earthquake, na ay kagutom. Ang pulong sa Ginoo nagsulti nga ang tingog daw pulong sa Ginoo mo kana ang mga bagyo. Mao kana ang earthquake, mao kana ang mga gitawag og mga tsunami, tanang mga talagman diri tingog na sa Ginoo matod pa nila galing ang mga tao tumungo sa Israel, dili sila maminaw. Rumona nga kita karon, gibillan man tagpulong sa Ginoo, wala naman tay propeta. Nga di naisulat gud is pulong sa Ginoo kay ang last prophet si Jesus Christ, ang last apostle si Apostol Pablo. So there is no prophet and apostle. Pero kita gipundar daw ta pinaagi ning usa ka gitawag og pundasyon nga commandment sa mga propeta and apostle. Dili ta gipundar aron mahimo ta gayong mahimong iya sa Ginoo. Mabitana ning last days unsa atong buhaton ato ning i-redeem. Nya matud pa niya ni Jesus Christ sa John, matud pa niya work while it is day, the night cometh no one can work. Magbuhat ta samtang natay higayon. Napa may panahon ron. Buhaton daw nato kay maabot gyud ang panahon nga mawad-an na ta. So muna nga din samtang adlawan pa buhaton gyud nato ang tanan gusto sa Ginoo kay ang Philippians ingon ni Apostol Pablo ingon nga kita dunay pagsalig sa Ginoo. Kung nagsugod man o tagbuhat ang mga mataro, kinahanglan kumpleto na to. Muna mubalik si Kristo. Kumpleto ha, kay kung dili ta kumpleto, bisag pagdugay na kanangalagad sa Ginoo niya, wa kay nga matod pa nimo, wa kay absent. Ngunya, naiusaday ni mga wala ni matuman. Muna gingon ni Santiago nga din, sa James chapter 2 verse 10, kung matuman man nimo tanan nakalapas ba gisa, ang tawag na sa Ginoo nimo mali na pasun. Munang wa gyud kay naktawan ini tanan ato ginatuhuan. Mo ginayang gingon sa Ginoo labi na hapit na ang panahon ron. Nadin pasalamat ta sa Ginoo nga naagi ta sa first day o kanang kining malabot nga 2023. Una nga panikamutan na to, pangayoon na to sa Ginoo nga makalahutay kita. Kay last days na ron. Kung wa may nagwali nga last days ron, ako muwali ko ninyo kay ang pulong sa Ginoo sa wa pa ta na taon nagsulat na daan nga ang adlaw sa Ginoo naa na siyang kamot. Tulo ka klaseng adlaw iyang buot pasabot. Ang adlaw nga iyang gibuhat ug ang adlaw nga din ang ato ang kanang ma-convince kita ug ang adlaw nga umalabot last days. Muna samtang napatay adlaw kay moabot gyud ni ang tanan, maundang naman tagwali, mundang lagi tag simba. Gani apit naman gayud itong maundang na itong pandemic na, wa na pasimbata naman ang nagasimba. Kuha na lang mo sa balay. Kuha nang gingon nga, adun na pa'y moabot na kay matot pa ni Jesus Christ sa Matthew 24. Sikal ko dalas nga ang war ba, kami war mo ni makapaundan. Tanawag ko na ninyo ng Ukraine, Syria, nga nang nagkira. Napabay sila yung simba, wala na. Wala, moabot yan ining gira sa to ha. Walang bantayan na to nga ang gusto sa Ginoo dinhi nga dapat ang magwawali magsulti gud na umalabot nga gira kay kundi daw siya magsulti na umalabot nga gira
dili na siya pinadala sa Ginoo. Manang sutihan ta mo nga naman usay purpose para mangandam daw ta aron ka nang bisag moabot ng gira di ta mahadlok. Kay kibalo naman ta unsay buhaton nato kay nagtudlo man ang pulong sa Ginoo nga mahimot ang safety. Aning pulong sa Ginoo mo ni atong guidance. Nga din asa ta mo adto o asa man ta padulong mag-unsa man ta kung moabot nga na. Wala kung giyon sa inyo gitudlo na pa sa inyo karon. Mo ni ang 2023. Mo ni ang ako ang isulti ninyo ha. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 6 verse 10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Mo ginayang gingon finally. Kaba mo sa nang finally? Kanang finale ba? Last ba? Was nga ma-declare. Ayan ako ina nga naapay final sa ulahin. Was nga masulti na ni, madungga na ni sa mga tao sa Ginoo. Unya, di siya magbantay, di siya mag-usab. O wala na finally. Mabitaw na ako ni i-declare sa inyo, permiro yung tubig. Nga i-final na ng inyong kinabuhi. Parang tinuod na yung Christian ba? Parang tinuod na yun nga ikaw na igugma sa Ginoo, tinuod na yun ka mga lagad, tinuod na yun ka mga atog langit. Labaw sa tanan ka na, tinuod na ka nga, luwason ka na sa Ginoo. Tulo makaklaseng kaluwasan. Kung ayaw mong tuwa na nga, sadya nga nidawat ka sa Ginoo, katong gingon sa John 3:16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Matod pa niya, whosoever believe it should not perish. Kato lang mo to. Ang di mo to, mapiris yun. Nganong di man mapiris? Kaya ang Ginoo, magiyan ni mo. Kaya nagbilib man kaniya, o niya, dili ka dayo makabatog kinabuhi. Matod pa niya, kung mutuo ka, but have everlasting life. Dili nang ingon nga, have na karon na anak ko, pagdawat na anak ko everlasting life. Mabita na makaimunta, nganong nangamatay man to sila. At itong mga loved ones, nga naman ito everlasting life. Kung saan ito everlasting life, mag-ingon sa Ginoo. Mabitaw na ako sa iyo, musultingin kamatuoran. Tinuod yun, buhay na gwali anak. Naunta ang nangalagad sa Ginoo, dili na mamatay. Kaya gihatagan nag-everlasting life. Ang problema ka ng everlasting, wala lang, kinabuhiya. Mabitaw ng kita sa tinuod ni Apostol Pablo, niapilta sa lumba sa dagan, sa kinabuhi. Kanang kinabuhi nga giyatan ni Jesus Christ. Wala kong mingon ninyo giga. Kung ikaw mga lagad karon sa Ginoo bisan pag maabot ang gira. Munang dili ka mahadlok kay ngano man. Bisan pag mingon ka nga pamatyon ang mga tao di ka mahadlok. Sa tinuod lang usam na pagsulay sa tuwa ni Satanas maka nang mahadlok ganito mamatay. Nya mo na lang ta appointed man wants to die. Nga naman, aron ingnon nga di ka mahadlok, mudawat nga lang ka. So may gani ni Jesus Christ, dili gilukat gani ka, di ka matayon, di mo sa kapaglukat, siya magpakamatay, aron ikaw dili. May pawa na lang ni ani si Kristo aron ikaw, kung ikaw mamatay, wa ka lukata. Sa mo na ang tinuod, ang kamatuoran sa ilaha padaan, sa Israel, wala na tinuod nila, anya karon sa tuwa, kinsa may nagsultig tinuod. Kung way magsultig tinuod about ini, mabitan ang ningon si Jesus Christ, if ye shall know the truth shall set you free. Kung saan man yung pagkabalos kamatuoran din. Kung saan magiging kamatuoran. Ang tinuod yun, ganun nangalagad ka. Aron dili ka mga matay. Ang nainungdan nga nung nangalagad ko sa Ginoo. Eh, pait na ba ni? Mag-edad ka na o 40, adya na magsugod ang imuhang kuwan. Sakit ba? Kaya nga naman, ang tao manggod, malaos manggod. Saan sa pagi malaos, kanang labi na ka, giningon ni Apostol Pablo, kanang na mag-islahan ng gani, mga lagad sa Ginoo. Manang ningon siya, kamu na nga luya, kamu na nga sakit, kamu na nga matay, tungod kay dili man matapos. Kamu na, mga Kristohanon, nga nung nangamatay, siguro, luya, siguro, masakiton, siguro, nangamatay, pat kay nga naman. Naisulat man na, kay dili daw tapos, mo ito ng kadaan na ito, kinahanglan mahimot ang tapos. So, sa pagkaagi nga kita mahimot tapos. Muna akong gingon sa inyo, last final ng guni, niyan kita din sa simba na paghalad sa itong pagalingon niya sa Ginoo. Kay kita, iya kita sa Ginoo, kung mutuo ka. Kung ikaw iya sa Ginoo, maghalad yung ka, sama ni
Adan ug ni Eva. Sama ni Cain ug ni Abel. Sama nila ba, nag-individual sila, paghalad sila kagalingon. Mo na kamo ni ani mo din eh. Mo na nga din ako maguna-una yung daotan, basta importante ako nagsulti ko ninyo nga kaninyo paghalad matud pasupulong sa Ginoo i-sanctify na nga dawato na sa Ginoo. Kay kundi mo mutuin eh, bisa pag wa mo'y absent pag pangalagad sa Ginoo, mo nang gingon dili mo tapos tungod kay wa mo nahibaw hindi gyapon dawato sa Ginoo. Pagbalik sa Ginoo, mo bitaw nang gingon disqualified yung apostol Pablo. Although they know God, but in their works they deny because they are disqualified. Reprobate kanang murag dili diay tama ang gibuhat. Mo bitaw nang kung mahibaw lang ka ng righteousness. Mo na ato ang pangita ang good. Mo na yang gingon finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Diya sa gawon sa Ginoo ug sa iyang kadakon ba. Ang Ginoo tinuod gamanan ni. Mingon mo gamanan ang Ginoo ngano man lagi di mo kadaos pagsulay. Kabaw mo sa pagsulay nato. Kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo mao na inyong pagsulay. Kung mingon ang Ginoo higugma daw ang Ginoo, labaw pa ini tanang butang. Karon kung ang iyong mga butang nga diin imong gipalabi kay sa Ginoo o di gisulayan kanya, wa gid kay higugma sa Ginoo, mao na imong pagsulay. Kaning pulong sa Ginoo testing is ato kung tinuod ba kita mo tuoy ni. Kung tinuod ba gyud mo na convince, una gyud dapat ma-convince ka sa adlaw sa Ginoo. Kay kung ikaw wa pa ka na-convince, ayo ko ina nga nahigugma ka sa Ginoo ha. Wa ka gani ma-convince ba kining adlaw ni. Nga iya gini sa Ginoo. Mo man iyang gingon kaniadto pa. Unong kadlaw inyo ikapito ako Mo ning adlaw nga gibuhat sa Ginoo, unya kining adlaw nga gibuhat sa Ginoo, gamay na lang ni. Hapit na ang panahon, nagkadawtan ng panahon mo nang giyon. Wabot na ang last days, mayon tag sa last days makalahutay ta kay miingon siya ang mulahot kay sa walay katapusan, maora toy maluwas na unsa man mo pagkalahutay nga namatay man ka. Unsay gingon ni Solomon sa Ecclesiastes? There is no device, there is no knowledge, there is no wisdom. Wala na daw wisdom, kaalam, kahibalo, kamaturan sa padya, mga pamaagi diya sa lugnanan. Wala na. Walang gingon dito sa Old Testament. There is no hope in the grave. Wala na paglaog ng naa ka sa lugnanan. Kung ito ang gilukat ta, gikan sa lugnanan, kanang the power of grave, yung pa niya, gi-annul na sa Ginoo. Kanang pag-ani ni Jesus Christ, yan ang gi-annul, gi-iris ba, gipapa ba, giusab ba, nga dili na mo kanang gitawag og agree, dili na mo magkuan ana. Muna nga kita karon ana ta sa final. Namsaw na to pag lahutay. Kung dili ta strong, man di ta kalahutay. Ingon pa ni David sa Psalms chapter 19 verse 5. Which is a bridegroom coming up or coming of his chamber and rejoiceth as a strong man to run a race. Kamatod pa daw, ingon nga ikaw kaslunon nga nigawas ka kuno sa imong lawak, kay kaslunon gud ka. At kudo ka sa kanang gitawag og sa altar sa kaminyon, tuwa dito nagpaabot mo ang Paris. Muna na daw ba excited kayo ng bridegroom? Mga kaslunon excited na kuno. Matod pa niya din ingon daw kana siya nagakalipay. Sama daw na siya sa husgan nga tao nga mu dagan sa lumba. Kining mudagan sa lumba no basta big-o na siya, lipay na siya kay ngano man mingon gyud siya kaya pumi. Ngano man big-o na gud ko. Mo nang mag-practice gani dapat. Kung mapil ka ako, nakapil magyud ka ng race no. Kanang paglumba sa dagan, mga track and field mo no. Yeah, nakapil di ko na. Yeah, excited kay ko kay nga naman. Dali mo ka, ikaw isa nga gilista na o ikaw isa dagan. Gali lang sa diyan nga nagdagan nami. Imbis na third ko, ang natawag Ginoo, na fourth na noon ko, pero may gani ikaduhang tawag, ibaliktad na nga ang third. Tugad, primero lang na akong apil. Siyempre, naapsan gan ako mga daan. Maubita itong giingnan ko sa maestro nga
pag-practice pag yun. Kaya nakita nila na ako ra daw bago nga nakalusot sa place. Kaya daga na mga daan na magutong nangapit, gawa ka lusot, manang nakabati ko excited yun. Kaya nga naman pusgan ka makatuon. Mao sa nagingon bot pasabot ni David. Ang strong man rejoice it na to run a race. Nga kita kay naglumba man ta sa dagan sa kinabuhi. Gusto man ta maluwas, di ba? Gusto man mo malangit. Okay, laliman ka ang giandam sa Ginoo impierno, kabaw mo sa nang impierno. Okay lang ang impierno. Kanang impierno is punishment man na. Yeah, how about the vengeance? The wrath? Kanang panimalos o ang kapungot sa Ginoo. Mao man ang plano gyud sa Ginoo nga ang anak niya nga si Jesucristo gipadala aron kita makaikyas sa kapungot sa Dios kay ang Ginoo napungot ining kalibutan. Every day mo nag-ingon sa Bible, wala mo mahibaw. Kaya nga naman, gibaliwala man nila ang Ginoo. Daw tuo sa mga tao nga ang Ginoo isa amakirin. Kanang ginamak nila ang Ginoo ba? Kanang gibaliwala ba? Nagtungo siguro mo kining pagpangalagad nato, baliwala lang yun. Kita mo tuta nga tinuod ang Ginoo. Nga nasa langit gagiwali nila. Nya dita mo to nga ang Ginoo manimalos. Nga ang Ginoo nagandab kapungot, dali mo ka ng kapungot, gisulti na mga diri ang sana ang kapungot, kaya na nato. Muna sa kabutang na din ang tao kung may knowledge malaglag yun. Muna karon final na niya kung gingon niyo, bahala na mo dili mo muto. Basta ako nakasulti, ako magwawali rin ko. Mo nang gingon, paningkamuti ang inyong kaugalingong kaluwasan. Ang inyo ha, dili anak ko ha. Unya ako, nag-sanctify lang, sama ningon ni Apostol Pablo nga, gisanctify ni Apostol Pablo ang mga halad sa mga Gentile. Kita Gentile ka ba ta? Mo na nga, adunay gasa, nga diin, pastors, nga mo'y musulti ini. Kaya wala na may musulti ini. Patay naman si Apostol Pablo. Yan sa mga inyong tuwan. Gani, ang inyong ni Apostol Pablo, ayun ninyo tuwa itong mga bright. At itong mga walay kaalam, unay tuwa kay mautoy ginagamit sa Ginoo. Gani, nagingon man gani sa Apostol Pablo, ang Ginoo, hunianin diri para sa mga pobre, dili sa mga dato. Muna ayaw mo kasina kung sila mga dato. Ang importante kita nga naa sa Ginoo, pobre. Kaya ang pagka-pobre, gituyo na, ingon pa nila, ingon pa sa Ginoo itong una, gituyo ta mga pobre mo, aron makailan mo na ako. Yung sa mga pagyar, nawa naman yun nakailan sa Ginoo. Muna ang Ginoo daw ni Anhe, sa mga pobre o sa mga nagkakinahanglan. Nagkakinahanglan ba ka sa Ginoo? Muna, ganyan, ikaw maigianit sa Ginoo diri. Muna nga kinahanglan mag-strong ta, rejoice it. Na usaw na ito pag-strong ining. O pangalagad sa Ginoo, dagan may tayo pagsulay. Kung mo-enter daw tayo, ingon ni Apostol Pablo sa kingdom, there are so many trials. Dagan daw kayo trials, tribulation. Atong kinabuhi kay testingan mata kung tinuod ba kita. Mo na ayaw mo kumpiyansa nga nagpabili mo kanunay matag Domingo diya sa atubangan sa Ginoo. O bisag wa mo nagpabilin kay ikaw nabautismuhan, ikaw nakapaminaw puno sa Ginoo, kay ikaw kabaw mo ampo, ikaw kabaw mo daig. Mo man kasagaran ako kuan ba dunggan aslo nga din ako nagdaig, nagampo. Bahala wa nagsimba. Ela pagtuo nga sila ilan sa Ginoo, wa sila nasayo sa Ginoo. Sabi niyo unsay gingon sa Ginoo? Kung inyong i-forget ang Ginoo, labaw patang i-forget niya ba? Kung kalimtan na itong Ginoo, kalimtan ko ta sa Ginoo. Mo bitaw na sa adlaw sa Domingo, kung gikalimtan nimo ng adlaw na sa tinuod lang bisan asa ka gikalimtan ka pud sa Ginoo. Kaya ang iyang mahinumduman, ingon ni David sa Psalms chapter 20, kung basahon nimo, ma-remember ang Ginoo na ikaw anaa sa balay sa Dios. Naa sa sanctuary ba? Or He remember your offering and sacrifice. Asa man ka mag-offer o mag-sacrifice mo kagalingon, mag-offer sa mo kagalingon. Asa man atong altar, maring simbahan, inyo man gining altar ba? Dili ko dapat sa tinuod lang sutyan ko. Dili ko dapat mo ayo ini kamo kay inyo ning altar. Labaw sa tanan, unsay gingon niya dito sa Haggai chapter 1. Una ang tao dili madato. Diya sa Ginoo dili pauswagon sa Ginoo kay ngano man. Buslot man ang bag. So sa pagi buslot ang bag, sige paminaw pulo sa Ginoo, pero ang pulo sa Ginoo wala.
Imbis ang Ginoo mo panalangin niya ato iyang gi-promise nga tinuod ng pulong sa Ginoo. Kung yatag nimo ikapulo, kablihan unta niya. Nya kayo saon man. Sige kagatag kay nga naman. Mo ni sugo pero ngano wa man naabli mo bitaw na usay gidebate sa kuaba. Ngano? Ningon siya dato man ta na mo mga brother and sister kay naghatag man. Kung wala lang ka kabalo kung sa paghatag. Nagtudlo pa niya abot anong paghatag. Pero ang kalinaw mo na ang panalangin nga gihatag sa Ginoo kaya pagtuo siguro kanang mga eroplano, mga barko, mga kuan ipanghatag sa imo, mga balay, mga butang, mao daw na panalangin. Manang gingon mga tawo wa gani kabasa sa pulong sa Ginoo, diara putol sa materials ang panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo dili mo panalangin og materials nimo. Kundi ang panalangin gyud sa Ginoo is the life of peace. Magudsa man imong kagportahan, niya wa kay kalinaw. Kung imong tanawan ang pulong sa Ginoo, ang iyahang panalangin mao kana ang kalinaw. O bitaw na pumingon sa inyo. Kinahanglan naagin knowledge ang tao. Kaya kung way knowledge, malaglag. Nalaglag man gani ang tao, kita pa ka. Kulang ka sa kaibalo, sila kulang sa kaibalo. Mo na yang gingon, a strong man to run a race. Kinahanglan ang mudagan sa lumba sa kinabuhi kanang ligon aron dili masulayan kay naa sa pagsulay. Ang Genesis chapter 19 verse 17 atong unang panahon. Ang Sodom ug Gomorrah tuwa dito si Lot nga matud pa ang Ginoo nag-ingon pahawa mo diha kay ngano man laglagon ko lagi ng Sodom ang Gomorrah. Giripel gyapon na dito giingon lang gyapon na dito sa 1 Peter. Nga sa ulayng adlaw daw mahisama ta sa Sodom and Gomorrah. Naglago ni kalibutan pinaagi ining gitawag og 666. Grabe kay ning pagbati sa 666 ha. Mao nang gingon tungod ana gyud ang tao gayud dili maluwas. For my name's sake na. Mao nang gingon naghangyo gyud ang pulong o mismo si Jesus Christ. Manang gingon nga iyang pamuban ang panahon tungod lang sa ako ang mga pinili kay kung dili niya pamuban ang mga pinili man gud niya abi niyo sa may tabubi kung dili pamuban maglaroy-laroy pa. Gani kay siguro mga tao gani taas pa pili pa ko matug lataw pa ko bakasyon ako mubalik lang ko kinay tayo wa siya kabalo ang sa gingon sa Ginoo kinahanglan mo-grow ka sa pag-grow nimo. O bitan sa kabutaan ang knowledge. Muna yang gingon din sa Genesis atong una sa 19 kang verse 17 kang Lot. Ingon gingnan niya, escape for thy life, look not behind thee. Neither stay thou in all the plain. Escape to the mountain, lest thou be consumed. Base unya ikaw ututon. Anong sunugon ba? Kay nagbubo nagug kalayo ang Ginoo, pagbubo kalayo sa Ginoo, pagkagabi gisultian si Lot ug iyang asawa ug iyang anak sa kabuog, giinan nga sa manulunda nga gawas mo dayon sayo adlawon. Basta ning sa gawas dayon no, run for your life nya kay nagsugod na magulan. Mo tong giinan dayon sa manulunda, ayaw mo glingi, ayaw mo paghunong sa mga patag adto gyud mo sa bukid. Kay iyang asawa ni Lot, nilingi man nahimong asin. True story na, naapa na dito sa lahang, gililom na kay ano man. Kining tao man, makadumog pulong sa Ginoo. Nara niya, kung siya iya sa Ginoo, iya itong ikutan sa kasing-kasing, matuhuan niya kanunay. Pero kanang dili iya sa Ginoo, baliwalaon ang niya. Mga hero tungo na sa Ginoo, baliwalaon ang nila. Muna kung iya ka, muna yung gingon, number 1, escape for thy life. Inala mo gawas kung ka. Aron sa imo ang kinabuhi ba? Mosa na kita diri sa kalibot na kinalam gawas ta. Para sa atong kinabuhi aron dila daghan nga imong hilak puhon. Wala nga kamo kung mutuo mo sa gisulti nako sa puno sa Ginoo, mo nang gingon makabaton ta or pagawasan. Mo nang ningon si sa Hebrews kung dili mo kaitya sa mga tao nagsulti diri sa yuta. Ano mga magwawali ba? Moto pa kung di mo mutuwa na. Usaon daw ninyo pagka-iskapo nga ang nagsulti ining pulong nga nasa langit nga unta dapat ang musulti ining mga pastor dapat kini mo isulti kana sa turan ba kay daghan man yung mga pastor
O bisa lang gingon sa uling adlaw daghan kayo mga deceiver. Number 1 nga sign nga una mubalik si Kristo, dagan daw kuno manggawas nga mga mangingilad nga mayon sila si Kristo. Basta deceiver. Unya daghay mga gitawag og kanang manungha gyud nga mga scoffer. Kanang mga taong mga tigpagawal na lang bagsultig pulong sa Ginoo. Makita nimo na sa kadalanan, di ba? Kano sa man nagsugod ang Ginoo, sugo ang Ginoo magwali ka sa kadalanan. Nga kung hisgutan gay ang pulong sa Ginoo, mo na ginasulat dito, in the day of the Lord and in the house of God. Diya sa balay lagi sa Ginoo, sa adlaw sa Ginoo, dili pwede gani magwali Lunes hangtod sa Sabado, kundi sa Domingo ra gyud. Aron dili ma-blaspheme. Magusa man sige kag wali-wali nga dili ka mausap. Ang usa lang kadlaw ang gihimo sa Ginoo, gihapangayo sa Ginoo. Mao na kanang adlaw kay ngano man aron ato nang iunor ng adlaw na kay diha sa adlaw magingon sa Ginoo, diha man gud na siya ilis og mga tao. Aron in the twinkling of an eye ang ilang lawas ilisan og lawas nga di madunot. Una rapturon. Mo nang gingon mystery na ingon pa ni Apostol Pablo. Mo na ayang gingon dinhi sa Israel katong unang panahon. Sa Matthew chapter 7 chapter 3 verse 7. Ingon pa ni Jesus Christ samtang nagpabautismo si Jesus Christ. Nakita niya ning mga para sa mga eskriba. Ningon siya dito, "Who hath warned you to flee from the wrath to come?" Diinan niya mga Israelites at katong mga magtutudlo ba, mga parasyon mga eskriba. Kinsa may warning ninyo aron kamo makaikyas sa umalabot ng kapungod sa Ginoo. Sa latod pagkasulti wala na kay ngano man. Di man sila mutuo ni Jesus Christ, nga last prophet na si Jesus Christ, nga ila pag yung gilansang sa krus. Wag gani ang tao mulansang sa kang Kristo Jesus, di na sila mutuo. Wag gani ang mga tao mupatay sa mga propeta tumuna, dili sila mutuo. Wag gani ang mga Kristohanon dili mutuo og pastor. Anong gingon sama ra nga o di sila mutuo ana ay ngano man. Ilang gipatay na no. Mana yang gingon kinsa daw. Sa to kinsa may warning nato. Salamat ganita nga kita karon gitagaan ta gigayon sa Ginoo pagbasa ini pulong sa Ginoo aron mahibaw mo. Matthew chapter 23 verse 33 ingon pa ni Jesus Christ, "Ye generation of vipers." Yang gitawag og vipers ang mga Israelites. "How can ye escape the damnation of hell?" Usaw niyo pag-iskapo sa paghukom dito sa impyerno. Anong paglaglag ninyo dito sa impyerno sila, kinsa daw mag-warning sila, kinsa lang yung sulti sila, kinsa ka, sa imong kabayan, kinsa yung sulti nimo. Manang mga Kristohanon nga wa kabalo na, manang minungkon nila. Makaiskapo ka mo puhong. O dito na yung dili niya ingon nga ang ditudlo sa Biblia, magsimba lang ta, magdaig lang ta, kung dili ang ato ang pagpangalagad, pagkinabuhi sa malabot na kataladman. Mo na kini ato ang life karon, mo niyang gingon, run for your life. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 4 ingon ni Apostol Pablo, nga kini atong groaning daw kuno kining atong pag-ani dinhi, ni anita dinhi aron mailisan lang natong lawas. Mao na yang gingon dito sa verse 4, "But clothed upon the mortality might be swallowed up by life." Nga masuotan niya ang atong mortal ba? Kaning madunot ba? Kaning mamatay ba? Nga mao na atong hangyo sa Ginoo daw kuno, mao na atong desire, groaning, kanang mailisan niya ato ang mortal life, kaning malaglag o madunot nga kinabuhi ngadto sa eternal life. Mo na nga kita niani sa simbahan, naggroan ba, naghangyo, nagampok, naghilat sa Ginoo nga unta usa tama ilisan. Mo na desire gid sa tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Mo na nga mga Kristohanon bagani kay baloan ha. Murag ingon nagmatala og buntag. Wa kabawon si kamaturan, mo nang ningon si Jesus Christ o si Apostol Pablo, awit to righteousness. Pagmata mo sa pagkamatarong. Kung wa ka kabalo kamataro sa sa righteousness, kay pangitaon man na ang problema kung kinsay nagtudloan na. Mo nang gingon niya dinhi sa 2 Timothy, ingon pa ni Apostol Pablo kang Timoteo sa chapter 1 verse 10.
but is now the appearing of our Savior Jesus Christ, who hath abolished death and has brought life and immortality to light through the gospel. Pinaagi daw kuno sa gospel. Gitudloan ta, gipayagan ta. Nga kini daw ato ang kamatayon sa diha nga nagpakita siya Kristo Jesus diabolis. So ni diabolis death. Panang dili na kamatay ba kay gihawa na ni Kristo nga ang iyang gihimo anhat og siya nagdala og life, brought life and immortality o kanang dili dunot ba, dili malaglag, dili mamatay nga life, pinaagi sa pagpahayag sa gospel ni Kristo. Mo nang ningon si Apostol Pablo sa Roma 1:16, for I am not ashamed of this gospel, for it is the power unto Christ for salvation. Mo ni ang gahom sa atong kaluwasan, kung wala mo kabaluin kung ay magsulti bisag pag makadungog ng pulong sa inyo, sa may giwali sa inyo ha, sa tinuod lang, ang ato ang giani dinhi, mailisan ta, mailisan. Dili lang kay ingon, nagsimba lang ta, nagsimba, nagdayeg, nagkatag. Ang Ginoo mangilis, kaya di matakasulod. Mao na ang ato ang giani dinhi ha, sa tinuod lang, dili ta ilisan. Mo nang gingon pabilin mo sa inyohang gitawag og tari in Jerusalem. Pabili mo sa Jerusalem po, I will pour out my spirit upon you. Kanang spirit nga sa Ginoo na gid ba, although natay spirit kanang tinuod nga spirit nga kanunay lang natong bation usahay mapalong. Mo nang naigingon ni Apostol Pablo, quench not the spirit, grieve not the spirit. Ayo pauluora na yung pagbati kanunay kay kanang espiritu niya. Mao na mo change nimo puhon. Kay moabot na ang hingpit, kay ang dili hingpit mawala na. Nga unsa ang pagkuha nato nga gani kita karon lumba ta sa dagan sa kinabuhi. Ingon nga Salmista David, ang strong lang ang makadagan sa lumba sa dagan. Kay kung luya ka, adi gyud ka kalumba sa dagan sa kinabuhi. Mo na iyang gingon dinhi. Nga din ang usa ka tawo ganing naglumba sa dagan sa kinabuhi. Ingon pa niya sa 2 Peter chapter 2 verse 19 to 22. Mo na yang while they promise them liberty, they themselves are the servant of corruption. For of whom a man is overcome, of the same is the brought in bondage. Ingon nga siya daw kuno nagsaad og kagawasan, ilang kagalingon, they themselves are the servant of corruption. Bisan pag nag-promise ang Ginoo, pero ang ilang kagalingon, servant lang gyapon sa madunot. For of whom a man is overcome, o kang kinsa ang tao maka-overcome na, of the same is brought in bondage. Nga diin siya kanang gipagawas siya ngadto sa kagawasan o bondage. Verse 20, for if after they have escaped the pollution of the world, through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome. The latter end is worse with them that beginning. Tanawa. Human na sila nakaiskapo sa pollution nining kalibutan. Kanang mga kuan ba sa kalibutan ba? Aso sa kalibutan. Kanang mga pamaagi ba sa kalibutan ba? Dili sa kalibutan, nga matod pa niya, nakaiskapo na ang mga Kristohanon, kay nakaibaluman sa knowledge of the Lord, of Savior Jesus Christ, tungod anang knowledge, nga matod pa niya, naka-overcome na unta, niya, the latter end is worse with them that beginning. Ang matod pa niya diya sa kan Jesus Christ, they are again entangled therein. Nakaiskapo na unta, nasultiyan na, kay gidawat na si Kristo, nag-intanggal man ang gyapon. Hugay-hugay gyapon ba? Uban ang gyapon ba? Sa pamaagi sa kalibutan, mo bitaw nang niingon, be not conformed. Ayaw mo panundog ba? Nanundog man ang gyapon.
Abi nimo katong nanundog, katong nag-intanggol ang gapon bisag naka-escape po na sa pollution sa kalibutan through the knowledge of our Lord Jesus, our Savior Jesus Christ, di entangle again therein and overcome unta. Kanang tawanan na, the latter end is worse with him than beginning. Mas grabe pa hinuon ang imuhang dangatan kaysa sinugdanan. Gamay pa imong pagsulay, wa ikaw imbis nakabalo na ka, mauna na, nibalik ka. O, managingon. Mas grabe unya po ng imuhang dangatan. Matod pa sa 21, for it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it to turn from the holy commandment deliver unto them. Nga naman, mas maay pangwa na siya kabalo sa mga dalan, sa mga pagkamatarong. Kay kontra nga matod pa niya, nahibalo na siya, niya, nibalik pa yun siya, na sultihan niya sa commandment sa Ginoo. O nang worse ang puna na ang latter nimo. Kanang baliwala lang nimo nga, okay lang, wapabitaw ni balik ang Ginoo. Pero pag-abot sa panahon na kay nga nung ang Ginoo man nasayod, mawabit ng gusto siya, muglutas pagtuo, kana mga pulong atong nadunggan, atong ng tuhuan, di na nato nabuhaton. Namatod pa niya din But it is happened unto them according to the true proverbs. Pero may tabo na gayud sa tanan. Muna magbantay lang gud ta. Ayaw mo balik ba? Ayaw mo pag-intangle again. Kaya nakadawat na mamumupulong sa Ginoo. Mo nang ningon ko ninyo, final na ni magligo na ta aron di ta makabalik kay nga naman matot pa niya. But it is happened unto them according to the true proverbs. Sumala manggod sa panultiyon sa proverbio. Panultiyon mangguna nga ang tao daw kuno, mo na magbantay na lang ta. Kay nakatilaw na tao niya, mubalik pa gyud ta. Muuyon pa kita ini mga konsort pamagis kalibutan. Mo nang di sultihan ta na mo na nga di manggod mo manulti. Nga kaning Domingo lahi gyud ni. O niya labi na kanang isa nga ang mga Kristohanon dili mamatay, di man mo mangwali po, di man mo magsultihan na. Mo na hantod mo baliwala lang ninyo. Mo nang usahay pwede mo kuhaon og panahon sa Domingo. Mo bitaw na ako nagsulti ko sa ila. Kung patrabaho ko Domingo di pwede ko magtrabaho. Gani Sabado giinan ako nga di ko pwede mo trabaho Sabado kay mag-prepare ko para sa Domingo. Tapos kay Domingo kay di man mo musultihan na sa inyo mga kaubanan, wa man mo nag-testify. Magani mo nag-testify siguro nga ang mga lagad sa Ginoo mamatay, mo nang muuyo na lang sila. Nakahaltata, mo nang wala mo ka gitawag og na enlightened. Isulti nyo dayon. Ang Ginoo na sayo dana, siya nga mapatuod ana sa inyo ha. Kung kamo gayo tinuod. Nya kay kamo, di na iman mo. Di man mo share dito sa ila, hantod kamo mo. Uy, yun na lang po gani sila gani, hindi na ikaw po ni Diday. Mo nang ituplod na lang po kasi Ginoo. Nga matod pa niya happened unto them according to the Proverbs. Sa man gisulti sa Proverbs. Nga murag iro daw ang mga Kristohanon. The dog is turned to his own vomit again, and so that was to her wallowing in the mire. Nga matod pa niya, ang iro daw kono mubalik yun na sa iyahang gisuka, kaulo na niyang sinuka, og iyang ipakita nga siya kuno, imbis na hugasa na, iya lang yapon, kung kanang gitawag og wallowing in the mire, kanang kung gapon kakantra ng baboy ba, giliguan na nimo, buligid lang gyapon sa hugaw. Muna na ang proverbio, manang magbantay kita na. Nga matod pa niya, naka-escape po naman ta sa pollution ining kalibutan, gitudluan na ba taba? Kung ayaw mo panunod sa kalibutan, kadiin sila wala knowledge. Mukatawa o niya ang Ginoo, mo na yung gingon dito ni Solomon sa Proverbs chapter 1. Kundi daw tamo maminaw, matod pa niya sa 23, I call no one regarding wala gid walay naminaw, walay nagtagad nya maabot gani ang calamity ninyo, ang Ginoo mo katawa. Abi no kanunay ang Ginoo karon nagilat, pero moabot gyud ang panahon daw nga siya mo katawa.
Kaya nga naman, kung dili ta maminaw, mo nagiyon sa Proverbs chapter 1, basahon na ninyo. Muna atong bantayanan, nga maubit ka na, nagwagi ko ninyo. Nga kinahanglan gayon kita, mudagan sa lumba, meaning kinabuhi na to. Muna, kung ikaw strong, kaya na nimo. Pero kung dili ka strong, mo nanggiyon, madani ka. So kung nadani ka, dili ka strong. 1 Peter chapter 1 verse 4, ingon pa ni Peter ha, whereby are given unto us a exceeding great and precious promise, that this ye might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Mo na iyang gi-promise gyud, dako kayong promise niya, mura precious, no? Promise bililon nga saad niya nga kita makaambit lang unta sa langit nung kinaiyahan. Mahimot ang nature ba kanang langit nung nature, so na langit nung nature kung sa manulunda pa mga celestial, mga incorruption spiritual body, mo nang nature sa langit nga matod pa niya, might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption in this world through lust. Nga kita naka-eskapo lang kita ining mga madunot, inaagi sa atong kaibog, naibog manguta, gwapo magutong lugar ato. O manay pagsulay sa yawa sa mga Kristohanon, kay mo manay gigamit niya sa pagsulay kay Kristo. Tulo lang ka klaseng pagsulay ni Satanas. Mo bito na kinahanglan mag-strong ta aron makadagan ta kayo sa nato paglaho tay iniod kay last days pa man mo twinkling of an eye makaabot ka mo. Mo nang gingon kinsa tong makalaho tay sa walay katapusan mao tay maluwas. Mo nang gingon niya sa Hebrews chapter 12:1, wherefore seeing we also are compassed about with a so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which that so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Unsay gisit nato before us, una ta nangalaga diya sa Ginoo, gisit niya sa atua ang lumba. Gipaapil ta sa lumba sa dagan sa kinabuhi, dili na pwede nga kumutuo ta makuha pa nato. Kung makalahutay ra ta, who shall endure but have life, eternal life, maura to makabaton og kinabuhi nga walay katapusan, dili na ingon karon kanito na dawat nga nimo mulumba pa ka ana. Mo nang ningon si Apostol Pablo nga din tanan nang lumba sa dagan, pero isa ray makadawat og ganti. Ang malakutay lang, kung ang tanan mo lautay o basta kamo makadawat og ganti. Manay yang ingon nga kita gilibutan ta sa mabagang panganod sa mga saksi. Daghang kayo nagtan-aw nato, mga saksi gayon. Nga kita tuo naman kata nga di ta mamatay. Nga kita giproteksyonan sa Ginoo, nga kita tinuod. Ko ina nagsimba lang ka nga di ka tinuod. Kung ang mga tao nagsimba lang, mo nang gingon nga panitamuti gyud ni nga kamo gayon. Apil mo ba? Nga matad pa niya, compass about with a great clouds of witnesses, let us lay aside. Ato daw nang isalikway, kanang every week, kanang bugat ba? The sin, which that easily visit us. Kanang sala nga, dali ra kayo mo bisita nimo, dali ra kayo kay ingon, abi nimo kung nagani kay weakness nga sala, mao gito'y target nun sa yawa, andaman ng kanya ba, kaya kayo yung tawanan. Dili ni makaingon siguro, di pareha kan Jesus Christ, gitintang ni Satanas, sige ingon ni Jesus Christ, naisulat na. Yung mga Kristohanon, di gimingon, naisulat na, huwag yun kaingon. Naisulat na na, ba? O basig nagpabungol-bungol lang og kabalo na gud siya nga unta ang kanang adlaw sa Ginoo dili absinan kay mao ka naggibuhat para nimo absent pud ka. Mo nang mingon siya nga naisulat na di man kabalibad. Easily. Mo nang yang gingon din niyo. Which that so easily visit us, the sin ato nang i-aside ba. Let us aside every weight. Kung ano man, maunay balik-balik ko ni Satanas, kung asa gani ka mapukad, ato rin ka pukawon.
Pukanon ka, labi na kung last minute na lang nga ang Ginoo mo balik, wa matakabalo. Naanap ay pagsulay nga dili ni mo maarang kuan. Mao nay pagsulay ni Jesus ani kuan Satanas sa tuwa. Mo bitaw na ang 2 Corinthians, 1 Corinthians, so giingon niya dinhi. Sa 1 Corinthians chapter 9 verse 20. Magsugod ta ini 23. And this I do for the gospel's sake, that I might be partakers thereof with you. Kini akong bato ni, pinaagi sa gospel daw kuno, alang-alang sa gospel, nga aron ako makaapil diya kaninyo with joy, with you. 24. Know ye not that they which run in a race run all, but one receiveth the prize? So run, that ye might obtain. Wa ba mo mahibalo katong nanagan sa lumba, nanagan ng tanan? Kunya usaray makadawat og premyo. Sudagan mo aron makabaton mo premyo. Sa 25, and every man that is striveth for mastery is temperate in all things. Now we do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible. Nga matod pa niya dinhi, matago sa katao na ning kamot gyud na sa iyang mastery kanang unsa iyang giapilan ba? Event or unsa na iyang si tawag anang sa iyang kinabuhi. Talent niya nga giapilan niya is temperate in all things. Magpugong yun na siya sa iyong kagalingon. Kanang mga bawal, kanang mga dili pwede. Kung ikaw sa track and field, bawal sa imo magkinom-inom, bawal sa imo magpulaw, bawal sa imo magpractice ka kanunay. Kung nga yun mo kagalingon na kay nga naman. Mo ka athlete maka nga matod pa niya, now do it to obtain. Buhato na nato daw nga makabaton lang tag corruptible. Kanang mga dula dis kalibutan pang corruptible man na. Kanang pangdunot ba, kanang crown diri kalibutan. Pangdunot lang na. Pero kining ato ang pagpangalagad ingon pa ni Apostol Pablo, but we an incorruptible. Kita ni apil ini pagpangalagad sa lumba sa dagan sa kinabuhi aron madawat nato ang incorruptible body. Mo na atong gipaabot, mo na atong gigrown, mo na atong nag-anhita dinhi nang alagad ta sa Ginoo aron mailisan lang gini aron dili ta madulot pohon. Mo na ang premium nga gihatag sa Ginoo prize. Mo na naglumba ta sa dagan sa kinabuhi, mo nang giingon sa 26. I therefore so run, not as uncertainly to fight, as to fight I, not as one that beat the air. Ako usab nidagan ko, sa tinuod lang nagkig-away ko. Manang wala ko nag-practice nga nakig-away ko, wala ko'y gisumbag, nagi ko'y gisumbag. Dili nga air lang akong gisumbag, ang bot pasabot niya kanang ang iyang pagka-athlete nga din nilumbat sa dagan sa kinabuhi, daghang man pagsulay. Manang nidawat siya sa mga pagsulay bisag sakit kay mao man gyud na ang dalan padung sa kinabuhi, naro man gyud, difficult man gyud. Mo bitan ang gamay ra nakatultol, gamay ra maluwas. Gamay ra ang maluwas sa tinuod lang mo man ni sulat sa Bible. Dili na madugangan, dili na makuha ang pag-ingon, gamay ra nakatultol, gamay ra nakatultol gyud. Mo na pasalamat ta kay nakatultol gyud ta. Mo na kung gingon kay ngano man ato man ning nabasahan tanan. Manaya sa 27, matod pa ni Apostol Pablo, but I keep under my body and bring it to subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be cast away. Manainungdan nga din iya haga yung giapil iyang lawa, body niya ba? Under my body and bring it to subjection. Kaniyang body yun, subject, dini subject. Dili na gingon, giwalihan na kanya, ikaw kay labot. Sila lang di ay. Manang gisubject po niya nga siya apil. Nag-antos po siya. Nga naman, aron sa iyang pagwali, di ay, aron dili siya ingnon nga, wa man day ko'y labot. Sabi mo, ang Old Testament, nagsulti na daan, giinang mga Israel. Ang mga nagsunod daw sa Israel, giinang ang mga amahan nila. Katong gitudloan ni Moses, nila Joshua, gipatudloan sa mga propeta, giinang sa mga children siya. Wa man day mo labot ng alagad sa Ginoo. Nga naman,
tungod kay na at man sila sa panahon ni Hitler. Gilutos man sila. O man, makaingon sila. Kung napa sila ay labot, ang Ginoo magluwas nila. Mao sa na kung kita doon na labot pa pangalagad sa Ginoo, masipit ta po kung moabot ning 666. Moabot man ning 666, una pa mo balik si Kristo kay mao ning last yun natong tribulation. Great tribulation man ni kay wa pa man ni nahitabo sa kalibutan kanang mamalit ka uga kay number. Di ka kapalit. Naana ba rin natong una? Kanang mga alaot tong mga mabdos, may mga masuso kung walay number. Wala po palit mo sa mga bata, gatas. Alaot, gani ang giingon. Ano, pag-ampol yun, mga kaninyong mga anak, may mong safety. Mga nang train your child the way we grow o he grow. I-train na ang inyong child, kamong mga parent, mo na yung giingon. Kung saan yung pag-train mo, nang alaot yun, yung giingon ni Jesus Christ. Una kita, kay balo na ito, muna magbantay na ng kita. Mga laga na ito sa Ginoo, anong bala ng Ginoo? Muna yung gingon din nga, sa ulahing adlaw, ingon pa niya sa Ephesians chapter 6 verse 10. Finally, my brethren, be ye strong in the Lord and in the power of His might. Matod pa niya sa Ephesians chapter 6, 11 to 12, put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devils. For we wrestle not against the flesh and blood, but against the principalities, against power, against the rulers of darkness of the world, against the spiritual wickedness in high places. Mo ni ang ato ang kalaban. No? Dili ni mahitungod sa unod, kundi sa mga pamaaglis kalibutan. So may principal o principalities of this o the power. Matod pa niya, dili ni flesh and blood, kundi against the principalities, against the power, against the ruler of darkness of the world. Kanang darkness, kanang walay knowledge pa, mga taong walay kaibalo. Against ni, against ta, kini ato pagkibugno. Kanang against ta ng mga tao, ganin, ingon kayo, Apostol Pablo, ayaw pagkiguban na ng mga walay pagtuo. Binet equality to the unbelievers, ni equal mo. Manang naipulong gingon, tell me who is your friend, and I will tell you who you are. Kung ang inyong friend walay mga knowledge about ini, o ikaw po, na-imbis na kayo knowledge, wa ka na lang knowledge. Manang yung gingon din put on the whole armor, that ye will be able to stand against the wiles of the devil. Kang ang yawa manggod, samtang kita naglumbat sa dagan sa kinabuhi, ang gusto gid sa yawa, dili lang gid ta kaapel sa corruption, incorruptible. Kanang dili ta mailisan ba? Mo nang ginapugnan yun nila, ginapugnan. Si Jesus Christ, ginapugnan yun si Jesus Christ, aron dili lang yun madayon. Itong gitawag plano sa Amahan nga siya ilansang sa krus, kay katong paglansang sa krus, mao naman to ipadlukat, siya magpakamatay, aron ang mga tao mabuhi. Gipuggan ni Satanas, aron di siya magpakamatay. Mao to si Jesus Christ na ngayo, not my will, but your will be done. Kung mahimo Amahan, dili akong kabubuton, kung dili imo, kay naghangyo siya dito, kung imo basaon ang iyang prayer, kung mahimo, ipalabay ning kupa. Taon, kapait kayo, sakit kayo, pero munang lingon siya, dili na ako kabubuton, imo lang. May karon ka na dayon man, kabubuton sa man, nga maganto siya, aron malukat ang mga tao. Aron ang mga tao, dili mamatay. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon. So therefore, kung ikaw nagpakamatay, tungod sa sala, kung ikaw namatay, tungod sa sala, wa ka bayan ni Kristo dito sa krus. Di ba, klaro kayo na? Mo na iyang gingon din, kay pamaagi man na, wiles of the devils, mo ng mga tao nga mga rulers diri nga diin against. Kanang kita nangalagat sa Ginoo atong gibugno kanang mga tao mga naa sa kangit-ngit diri sa kalibutan nga walay gitawag og knowledge ba. Wala kay balo kay wa masultihi. Mo gituyo pud sa Ginoo, giblind man gani sila. Mo bitaw para kita ma-open lang unta. Mo na kanang wiles, kabong sa nang wiles, mga trick ba? Ingon sa dictionary, a trick or stratagem intended to snare or deceive. Mo na mga trick sa yawa, aron ikaw ma-snare, aron ikaw ma-deceive. Ingon pa sa dictionary. Kanang stratagem, ingon pa niya,
artifice or trick in war for deceiving and outwitting the enemy. Murag ambos ba, ambos. Kanang gitawag while sa devil, ambuson ka, ambuson. Nga dili lang yung lahutay. Muna ang gingon ni Jesus Christ, who shall endure into the end, shall be saved, shall be saved. Ang makalahutay lang. Muna nga si Satanas, muambos na siya. Kanang artifice is clever or artful, skill, false or insincere behavior. Muna yang gingon artifice kanang maghimo gyud mga binuang lang ba nga artifice nga kanang pangkuan nimo ba trick lang yun basta ikaw mingon ka pwede man ta mo simba dito. Pwede man ta mo simba Lunes, pwede man ta mo simba Domingo. O marag nga pamaagi bag na mga istorya mo ng mga tao kabalo kung sa gayud ang mystery sa Ginoo. Tinuod bang ginipulong sa Ginoo is mystery? Diba mo sa nang mystery? Unsearchable. Ununderstandable. Kanang dili ka makasabot. Mo nang tao nga spiritual ka na magbasa ini mo bitaw naggingan ta mo every night magbasa ko ini. Kundi na ko kapuyon. Mo na hapit na nako ni mahul pagbasa ni mo na ako gingan na ninyo kini final ni. Nga ang tao daw kuno nga strong maura na ang dunay power sa gahom sa Ginoo. Mo na maglig-on ta aron di ta madani kay nga naman ang pagsulay ni Satanas sa atwa nga dili lang kita kaabot anang ulahing adlaw in the last days. Mao nang gingon dito nga mamiya manggali ng mga tao. Mo nang bantayan nato ng wiles of the devils. There are three things of the wiles of the devils. Tulo lang kabutang nga at ikuan sa atwa. Unsa man ang nakuha na. Nga matod pa niya that he used to tempt Jesus nga mao gamit sa pagtimpla ni Jesus. Unsay una ganing temptation ni Jesus sa Matthew chapter 4 verse 1. Gitimtal niya si Jesus sa devil. Unya matod pa niya sa verse 2 sa Matthew chapter 4 verse 1. Sa verse 1 gitimtal niya si Jesus Christ. Nga din sa verse 2 nagfasting manggod si Jesus Christ 40 days and 40 nights. Sa verse 3 nga matod pa niya giingnan siya, if thou be a son of God, command that this stone be made bread. Siyempre, naana siya sa kagutom. Ang unag yung temptasyon sa usa ka Kristohanon, manang usay dili na lang musimba kay manarbaho kay way kaunon. Dali wala una na nilang simba. Wa sila kabalo nga din ang man shall not live by bread alone. Wala sila nito man sa bread alone. Ginoo na ng mismo nagingon. Mo bitaw nang nangamatay kay puro na malanggot tinapay. Trabaho na malanggot pero kung hatagan ang importansya kaning pulong sa Ginoo kung tuwa nimo, ngano man di ka katrabaho Domingo. Say kaning Domingo mo dagdag kita mo gabi. Yung sao na lang imo pagkakituan dito ko sa Ginoo. Wala yang gingon ang first good niyang pagsulay mo po na ang mga Kristohano mga ang rason ba pagkaon dili makaadto simbahan kay pagkaon pero kung naa na party na ay Thanksgiving di absinant ng mga trabaho kay nga naman namay daghang pagkaon dito. Mo bitaw na usahay nga matud pa dili sa pulong sa Ginoo ni Apostol Pablo ayaw gubaan ninyo ang buluhaton sa Ginoo pinaagi sa pagkaon. Do not destroy the word of God by food. Sinaagi sa food and meat. Dili kun na dapat gubaon nato na kay mo na trabaho na sa Ginoo. Mo na ang first niya kanang bread himuog tinapay. Ningon siya kang Jesus Christ si Satanas kay nagfasting man. Kay bawo gyud si Satanas nga gutom kay fasting gud na 40 nights and 40 days ikaw daw kuno. Sa lang gani kadlaw kay kaon yun niya. Ang usay problema manggod moni ato amang dun wala ta nagtuo sa Ginoo ba. Kung nagtuo ta sa Ginoo, mo na usay dili mutuman ang Ginoo sa to kay dili man ta faithful sa Ginoo nga kung unsay giingon niya, di man natutuwa mo na ang Ginoo lang pud pasagdan na lang pud ka. Makatrabaho na nahinon ka nang adlaw na nga iya sa Ginoo kay wa makanituon niya imbis sa panahon nga diin nga gipangayo sa Ginoo nimo, di makamuhatag. Una ra bata mangayo sa Ginoo kinahanglan mohatag ta daan sa Ginoo. Mo nang gingon if you abide in me and my words abide in you,
Oh, di ba? Kung ang akong pulong uban ninyo, upangayo mo, ako yatag tanan. Isa yang gingon dito sa Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Una, mudugang ang tanan nga gisaad sa Ginoo nimo, unaha usa ang kingdom. Unaha usa ang righteousness. Unaha usa ang pulong, pabilin usa sa pulong aron kumangayo ka sa Ginoo, ya kay giuna man nila ag ilaha. Ewa pa man sila tagigod sa Ginoo, di manguna lang usa sila. Muna usay ang pagtuo ba kanang wanang ningon dili sa tentasyon ni Satanas kan Jesus Christ. Unsay tubag ni Jesus Christ sa verse 4? It is written, man shall not live by bread alone. Wala tubag niya. Ang tao dili mabuhi tinapay, ginan niya si Satanas. May sulat na. Yang mga tao bisig may sulat na, ang ila gyapon pagtuo tinapay ra gyud. Wanang nangamatay, wanang mga matay. Ako, di ko mo uyon atong unang mga pastor ba kay nga wa man nagsulti. Di mo ta mamatay ang ako ang mga ginikanan, mga loved ones kung nagsulti pa sila. Wala nga ang abin mo sa tinugang kung naamo dili karon, sugod karon. Walay mga matay nato kung kita mutuo ta sa Ginoo. Kay mao man giingon niya. Kay dili ta mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong. Wala ayaw mo kadlo kay natay Ginoo. God is life. Manang giingon, God is life and light is life. Ang problema lang kay wa masabtan ingon pa ni Jesus Christ. Wala ang permiro niyang pagsulay nga gihimo niya kang Jesus Christ. Ikadua sa Matthew chapter 4 verse 5. If thou be the Son of God, He shall give His angel charge concerning thee. Kung ikaw daw unok anak sa Ginoo, umatod pa niya, iyang ihatag ang mga manulunda aron magprotektar nimo may tungod niini. Kay nga naman gidala naman gud siya dito sa habog kayong building. Pambakon siya ba? Pambakon. Ambak daw. Kay aron kung anak ka sa Ginoo, kay promise man gud sa Ginoo ingon pa ni Satanas nga ang manulunda gihatag sa imo aron magbantay nimo nga kung ikaw mahulog dili ka mo abot dito sa ubos sa nayon gyud ka sa manulunda. Ambak daw. Kasi gingon ni Jesus Christ, naisulat na. Naisulat yun na. Kung nang dili taangay mahadlok, bisag kahabugon na, kaya nga naman, ingon pa niya dito sa Psalms, chapter 91, verse 11, For He shall give His angel charge over thee, to keep thee in all thy ways. Wana tanan mga Kristohano ningon niya apostol ani sa Mr. David, adunay mga manulunda gitagana sa Ginoo matag usa ka tawo. Sa inyo ha, na nagbantay ninyo manulunda, bisan asa mo muadto. Mo na naisulat na, mo na ninyo si Jesus Christ naisulat na sa tanas, bisa pag muamba ko naagyod, nganong imo pa man yung sulayon. Mo na nga si Jesus Christ, wag yun nahadlok. Mo na kita dapat dito mahadlok. Mo na usay, mahadlok na di kataon, mahadlok na way kwata, mahadlok na si may tabo na to, puhon, sunod tuig, wa na. Wala ka tayong negosyo karon 2023, natin trabaho, Ginoo ka mo, glory to God, wala kong Ginoo ninyo, ang Ginoo naghatag ninyo. Kanang gitawag og protection sa tuwa. Uglabaw sa tanan natin manulunda, dili ta angay madlok ini mga paghitabo dili kay do na gaygi. Sugo ang Ginoo og manulunda ingon pa ni David. Ug mao na giingon ni Satanas. Kung tinuod ba gyud daw na, mao nang ningon si Jesus Christ na isulat na sa libro ni David. Matag usa nato mo nang ayaw mo kahadlok, bahala mo wa may kaunon wala, ang Ginoo nang bahala na. Manang gingon niya dito sa Matthew chapter 6 verse 34. Kabalo ba mo ana? Ayaw mo ka problema sa ugma, himuan ng